Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inaan kaya ariglahan ang napulog na mga anak. Ako kalimutan yun sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatunay ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile, mga kaigsunan. Niya din eh. Og ang katapusan nga gusto ni promote mao, ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Whispers meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry Cagayan de Oro City makigkaubang kaninyo nining pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon. Oras sa atong leksyon. Mao kini ang paghisgot o pagbadbad sa nahan-ay nga mga topiko gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Bugto nga magkagagahom nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga butangan niya nini. Salamat nga ikaw, may kugmaon, mapinasayloon ug maluluyon. Dawata kami nga imong mga anak nga mga pinasaylo tungod sa grasya ni Jesus. Panalanginan mo ang tibok nga kalibutan na nagasubaybay na ini nga tulumanon. Nga ang mga leksyon nga among makuha makatabang kinis paggiya sa among pagkinabuhi nga dolya kanimo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluhas. Amen. Nga kaigsunan, magapadayon kita sa atong leksyon o ang atong karong leksyon mo ang kinabuhi sa pagdaig. Buti pasabot ng atong kinabuhi magadaig sa atong Diyos. Ang teksto nga atong paghatag pagtagad makita sa Filipos 4:4. Nagaingon din akong basahon yun sa English. Always be filled with joy in the Lord. I will say it again. Be filled with joy. Kanunay ikaw mapuno
sa kalipay diha sa Ginoo. Ug ako magaingon pag-usab, puna ug kalipay ang imong kinabuhi. Mga kaigsunan, masayon gyud kaayo kita magdahig sa Dios kung kita puno sa kalipay. So dili ni magkabulag ang kalipay ug ang pagdahig ug ang kalipay. Apan malisud kita magdahig mga kaigsunan ngadto sa atong Dios kung naa kita sa kahimtang nga dili maayo. Apan dili unta kini mao ang atong pamaagis pagkinabuhi Kristohanon. Unta, mas mosamot kita pagdahig sa atong Dios sa panahon nga naa kita sa mga problema ug kalisdanan, aron nga ang atong pagtuo mahimo nga malikon. Ang pagdahig nato sa Dios sa panahon sa mga malisud nga kapanahunan, makausab kini sa atong kinabuhi. Og ang mga tao nga nagpaniid kanato matakdan og kausaban. Kining pagdahig manggod makatabang kini nga dili nga mawala ang atong di mayo nga pagbatik ngadto sa Dios kung nakita sa mga kalisdanan. So bisag na kita sa kalisdanan ug mudahig kita ngadto sa Dios, mawala ang atong pangunahuna nga ang Dios gibiyaan kita. Ang atong pagdahig sa malisud nga kahimtang sa atong kinabuhi, tingalig dili kini masayon. Di mangyud masayon. Apan kini nagpakita sa atong pagtuo. Bisa naa sa kalisod, naa sa problema, muday kita ngadto sa atong Dios, kana nagpakita sa atong pagtuo. Kaya pagdahig sa Dios sa malisud nga kahimtang sa atong kinabuhi, dili lamang makausab kini sa atong personal nga kinabuhi, apan makatabang kini sa atong pakig-away sa sala ug sa mga kalisdanan. May usa ka magsusulat nga Russian, si Fyodor Dostoevsky. Gibilanggo siya tungod sa iyang dili makauyon sa panggobyerno sa Russia. Gibilanggo siya og ang iyang sentensya kamatayon, death sentence. Apan wa siya mawadig paglaom. Wa siya mohunong sa pagdaig sa Dios. Busa mga kaigsonan, midagan ang kapanahonan, ang iyang sentensya na ubos-ubos. Giwala ang death sentence ug unya gipulihan og life sentence. Narkas bilangguan pero buhi ra gihapon. Di ka mapardon. Mao kini ang iyang gisulat. Matod pa niya, ayaw pagbiya sa paglaom. Ayaw hunong sa paglaom. Bisan pa man ang matag-usa nga naa sa imong palibot, ni hunong nas pagtuo nga sila mahimong gawasin ra gihapon. Tingali ikaw na lang nabilin nga adunay pagtuo. Apang kinahanglan, dili ka mohunong sa pagtuo. Daig ang Diyos, bisan ikaw, puno sa kamingaw. Pagkanindot nga sinulat sa Russian, I believe nga kining nga Russian o sa nika Christian. Atong makita sa kinabuhi ni Pablo, giusa siya pagdagmal, gikulata, gibato, gibunalan, gibilanggo pagyud. Apan taliwala nining iyang nagyan sa iyang mga sinulat, nagpadasig gihapon siya nga kita mapuno sa kalipay kanunay diha sa atong Dios. Unsa may buti pasabot ni Apostol Pablo sa pag-ingon nga kanunay kita anaa sa kalipay. Permanente ba gyud ta naa sa kalipay? Number 1, nga kita magadaig sa Dios sa maayong nga panahon ug sa dili maayong nga panahon. Mao ni ang tumong ni Apostol Pablo ngano nga nag-ingon siya, magdaig kita sa Dios sa tanang panahon diha sa kalipay.
Number 2, gikinahanglan makakatong kita sa pagdaig sa Dios sa tanang panahon. Bisag di pataganahan mudaig yun ta. Mao nang buti pasabot, always praise with joy. Niining atong pagdaig sa Dios kanunay nagapakita unsa ang atong pagtuo. Dili tungod kay atong gibati nga gusto tang mudaig, apan atong gipakita ang atong pagtuo. Wala man kita ni ana nga klase nga pagtuo ba? Nga sa tarang panahon magkadaig ta, malisod ug masayon nga kinabuhi magadaig ta. Apan mudaig ta tungod kay kana maoy kamatuuran nga mabasa nato sa balaang kasulatan. Kining pagtuog pagdaig, di gyud nimo managkabulag. Kay kung naa kay pagtuo mo daig ka, nidaig ka tungod kay naa kay pagtuo. Kining pagtuog pagdaig, nagpakita kini nga kita misalig sa atong Dios. Ang pagsalig nato ngadto sa Dios makapaarang-arang sa atong nauna ug pagbati ug sa atong kinabuhi. Mugaan ang atong pagbati sa atong kinabuhi. Adunay sinultian, dili ni kayo kumun sa ato, pero ako lang ning gikutlo kay naaman sa atong leksyon. Don't paint yourself into a corner. Primero ra kong basa, murag naglisod kog sabot. Don't paint yourself into a corner. Adi ay, ambuti pasabot. Kung magpintal ka, pananglit og salog. Pananglit og salog. Kung imo ganing unahon ang hawan, dahil paatras, imong mamatikdan nga ang katapusan nga imong pintalonon na anak ka sa kanto. Sulay ko nung magpintal ka gikas pultahan, ang hangtod pa imong paatras. Pag imo ng buhaton, mga kaigsunan, imong makaplagan ang imong kaugalingon, nga naa ka sa kanto. Unya, asa man ka mugula. O kung saan man imong pintal, kanang imong gitindugan nga naa sa kanto. Nga nag-inatras man ka sa pagpintal. Paingon ngadto sa kanto. Di nimo mahimo nga moagi ka sa imong gipintalan kay madaot man. Di pud mahimo nga imong pintalan imong gitindugan kay asa man ka paingon. Mo nang nagyon, don't paint yourself into a corner. Mga kaigsunan, usahay ang atong pagtuo, musangko nining gingon nga ang imong pagpintal ni abot na ka sa kanto. Ngawa na kay madaganan. Mo ni ang malisod nga kahimtang sa atong kinabuhi karang natulod ka ngadto sa dapit nga di na kakalihok sa mga problema. Pawala patuop, walay sulbad, mga kaigsunan. Murag na dakuptas kanto nga di na ta makairog. Dayon pag naanatas kanto nga naanay sitwasyon nga maglibog tago sa atong buhaton, ang mahitabo mo, imong isalikway ang Diyos. O imo nang biyaan ang pagtuo. Kay mo ingong ka, wala gyud ko tagda sa Diyos. Or, ang imong pagtuo mo, nga ni anak ko ni ining mga imposibilidad. Ni anak ko sa kanto, wa na ko'y matamakan pa. Ang ako lang mao, mutindog lang ko diri, magpaabot ko, nga ang Diyos mo'y musulbad niini. Kung imong tanawon ang kasaysayan sa balang kasulatan, ang Israel, 40 katuig, daghang mga kanto sa ilang kalisdanan nga nagyan. Daghan mga sitwasyon nga di na sila kalihok. Ug unya, sa wala pa sila mutabok sa suba sa Jordan, gidala sila sa Diyos ngadto sa siyudad sa Jericho. O dito sa siyudad sa Jericho,
Mao na pud to ang ginatawag nga ang ilang pagpintal naabot na sa kanto. Nga naman, nag-ingon ng Diyos, kining Jericho nga paril, kay mga syudad kanato mga gikural man yun, ang inyong buhaton, unom kaadlaw inyong libut-libutan ang maong syudad. Magbaktas mo, palibot sa syudad. Libutan ninyo ang ilang paril, ang kural. Wala mo'y tingog. So, unom kaadlaw ang mga Israelan, wala'y tingog, sige laglakaw, libut-libut. O gunya, mga kaigsunan. Tapos sa unom kaadlaw nga wala'y tingog. Pagkaikapito nilang libot, misyagit sila, uban sa budyong sa trumpita, og ang paril o kural sa siyudad sa Jericho napulpog. Mga kaigsunan niini nga kahimtang, ako mag-ingong kaninyo. Nabungkag ang paril sa Jericho dili tungod sa siyagit sa mga Israelhanon. Apan hulagway ni Hari David, unsa nga klase ang pagsinggit sa mga Israelhanon sa ilang paglibot sa siyudad sa Jericho. Aniya? Salmo 66:1-2. Ang tanan nga ni sa yuta, musyagit sa kalipay ngadto sa Dios. Magdaig sa iyang himaya ug sa iyang ngalan. Pasidunggi siya sa mga awit ug pagdaig. Kadto di ay pagsinggit sa mga Israelhanon, mga kaigsunan. Sa ikapito kaadlaw sa paglibot nila sa siyudad sa Jericho, mga kaigsunan, singgit di ay kadto sa pagdaig. Singgit sa kalipay. Niadtong gitawag paint in your corner. Nga naa na sila sa kanto, na sila'y matuan. Nagatubang ang Israel sa paril o kural sa siyudad sa Jericho nga di na nila mabuak. O saan nagdasmag, di na nila mabuak. Apat sa nga misyagit sila sa pagdaig sa Diyos. Naguba ang siyudad, ang paril sa siyudad sa Jericho. Bisan pa man usahay sa maayo nga panahon, usahay wa na tayo panahon ninos pagdaig sa atong Diyos. Labaw na kung naatas kalisdanan. Naibitaw akong bago lang na akong ikahibalag. Suod na ako nga pamilya. Daghang mga anak. Gagmay pa to sila sa diha nga nakaanak ko sa ilang dapit. Nakapuyo gani ko kaya diha ko nagwali sa maong dapit. So katong na to apo na sa akong napuyan, sa akong pagwali, sa liman ako. Nangutana ko, asa mas kuan, asa mas kuan. Ayan ang inyo mirik. Kadto na matay na. Si kuan, asa bang? Siya, wa na mag-alagad. Adi ay? Still ato na niya po. Ibulang ko siya gitubag sa apo. Siya ay, malisod magkabalik tungod kay perting haya-haya ang paginabuhi. Sugsoon, daghan ang di makadahig sa Diyos tungod sa masayon nga kinabuhi. Apan mas labaw nga malisod idahig kung naanata sa kalisdanan. Kining magdahig bitaw ta sa Diyos sa panahon nga masayon ang atong kinabuhi. Ang uban ni malimot na tungod kay hayahay manggod ang kinabuhi. Apan kung ato nang ino na to atong i-practice, mahimo na nato nga usa, nahimo na tong nabatasan, mga kaigsunan. Mahimo na tong batasan. Murag, wa na bito ato maghulat nga atong hunaon-hunaon, automatic nga mugulan ang sa atong hunahuna. Ang nabantog nga magsusulti sa Inglaterra, sa Charles Haddon Spurgeon, nagsulat siya libro nga iyang ging titulan og Practice of Praise, ang pagbansay sa pagdaig. Matod pa niya, tulog kabutang ang iyang ipasanto, aron kita magkadaig. 1.
Mutanaw ta sa atong palibot. Unsa ang mga katahom nga atong makita nga ngay kita mudahig sa himaya sa Dios. Ug unya mga kaigsuonan, sa mutanaw ta sa palibot, mabutang sa atong una nga wala kita katarungan nganong di ta mudahig sa Dios. Unsa ang nakita nato sa kinayahan? Ang ngayon ba kita mudahig sa atong Dios na yung kinayahan atong nakita? Unsa atong nakita sa espiritu ng kinabuhi? Ngano nga kita may katarungan nga mudahig sa Dios? Tingali ang atong pagtuo atong namatikdan nga nagatubo kita. Mutanaw tas palibot. Nag-iyon si Charles Spurgeon. Atong sa adlaw nagtanaw ko sa ka-vlogger na Indonesian. Ang iyang gi-vlog ang kamuti igsoon. Kamuti. Wala gyud diya nga gikalot wala. Iyang gipangkuha ang mayuta. Usa ka linya, taas nga linya. Iyang gikuha. Dahil no niya bungkaga, hangtod gikuha niya ang kamuti nga kanang tibuok gyud nga punuan. Daghan ra ba nga punuan. Gitabangan siya sa mga kaubanan, gialas ang mga punuan. Sumpay ang mga balagon, mga kaigsunan. Nagtanaw ko sa pungpong sa kamuti. Sana man yung daghanag unod. Nakaingon ko. Pastilan ang Diyos. Pagka maayog yun, kaayog yun, mupakaon siya ang mga katawan. Ikaduha, kung saan tugdaig ang atong Diyos, mag-practice kita na Diyos Charles Spurgeon. Imong hinumduman, unsa ang imong nakita. Kung gusto ka sa imong kinabuhi nga puno sa pagdaig, kinahanglan imong hinumduman ang mga katarungan nganong mudahig ikaw sa Dios. Unsa ang mga katingalahang mga butang nga nahitabo sa imong kinabuhi. Ug unsay paagi nga ikaw makahinumdum sa pagdaig kaniya. Kanunay nimo ning balik-balikos pagunahon ug unya dili ikaw malimot sa gugma sa Dios nga gihatag kanimo. Ikatulo, unsa na tong practice ang pagdaig sa atong Dios. Imong hisgutan ang mga butang giun sa ikaw sa Dios. Imong hisgutan. Ug unya imo kining isulti ngadto sa uban ang imong pagdaig ngadto sa Dios. Unsa ang katarungan ngano nga nagdaig ikaw, mga kaigsoon. Og kini igsoon makapausab-usab sa mga tawo nga naminaw kanimo. Balik ta sa atong lison. Ang sinulat sa buhat nagapakita ng pagdaig usa ka dakong gahom nga makausab sa kinabuhi sa ubang mga tao. Ang buhat di size, mga kaigsunan, buhat di size. Nagayon din nga Pablo si Silas, gidagmalan, gibunalan, gibato, hapit mamatay. Dahil gidalas bilangguan, gidlay ang mga sinina, puno sa samad. Gikadinahan pagyod ang ilang mga tiil, mga kaigsunan apat, taliwala ng dugo nagaaga silang lawas. Gikadinahan ang ilang mga tiil. Noon sa magyod igsoon, ngawa magi sila mawadig paglaom. Nagkanta naman hinoon, nag-awit naman hinoon sa pagdaig. O gunya nahitabo, may linog. O ang bilangguan ng igsoon na uyog. O ang pultahan na guba. Apan wala gyoy bilanggo nga milayas. May ngumans, Pablo si Silas, naara gayon. Ang warden ng hunahuna nga dako na siyang tulubagon sa gobyerno kung manglayas ang mga binilanggo. Apan nga si Pablo si Silas, ayaw pag-suicide. Kaya nakuha na yung espada, kaya magpakamatay na siya. Ayaw. Ni Arami, natingala ang mga warden. Miining mga tawhana. Nataliwala sa pagkabilanggo, nag-awit sa pagdaig. Busa gidala si Pablo si Silas pagawa sa building kay basig mahunlak pagayod. Og mihapa kining warden sa tubangan ni Pablo si Silas og mingon, mga igsoon,
unsay akong buhaton aron ako mamaluwas. Igsoon, di lang nato may baluan nga kining pagdaig nato ngadto sa atong Dios. Adunay mga tawo nga matakdan mausab ang ilang kinabuhi. Naniid lang ning warden sa duha ka binilanggo. Punog samad, himatyon, apan nag-awit pagayod ang duha. Kini nga sitwasyon igsoon nga unta pwede na sila makalayas. Apan wa sila mulayas. Nakausab sa kinabuhi sa warden nangutana unsay akong buhat